Dobleng kalingawan ang nasinati sa mga kapuso sa Kiamba, Sarangani, idihang gisaulog ang grand culmination activity sa 22nd Timpuyog Festival nga natunong sab sa Valentine's Day kauban ang pipila ka kapuso stars. Samtang viral local delicacy sa lungsod, gitilawan sab sa kapuso stars. Atong silipon pinaagi niining report. Happy Timpuyog Festival! Gikan sa drum and lyre competition, hangtod sa makahingangang acrobatic exhibition. Kini ang pipila ka mga aktibidad nga mihatag og kalingawan atol sa grand culmination activity sa 22nd Timpuyog Festival sa Kiamba, Sarangani adlawng Sabado. Sa maong festival, lakip sab nga gipahigayon ang search for Miss Kiamba Timpuyog Queen nga gisalmutan sa 16 ka mga kandidata. Kiamba is very rich in its strong sense of community where people unite together even though there were lots of diverse culture, diverse tradition, diverse stories, but we choose to unite as one. Ang ibig sabihin ng Timpuyog is an Ilocano term. Ibig sabihin is unity, pagkakaisa. Timpuyog per se is tinatawag na multicultural. May Muslim, may Tibuli, and of course may Kristiyano. Sanglit na tunong ang pagsaulog sa Timpuyog Festival sa adlaw sa kasing-kasing. Gihulat sab sa mga Kiambahanon ang float parade kung diin gipasigarbo sa matag float ang heart nga disenyo. Gani ang uban nakig-selfie o groovy niini. Hindi lang kami ang maging masaya at mag-celebrate sa araw na ito. Gusto namin lahat kami masaya. Apan mas misamot ang kalipay ug kilig sa maong kasaulugan, diyang misalmot ang pipila ka sparkle artist. Sama ni TJ Marquez, Jerry Gonzalez, ug Katrina Halili. Ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Sobrang sarap ng feeling kasi nakapag-share ako ng saya ngayong araw ng mga puso and nakita natin sa mga tiga Kiamba na talagang na-enjoy nila yung gabi na to. Atol sa pagbisita sa Kapuso Stars, wala nila gipalampas ang matilawan ang nag-viral nga soft and chewy local delicacy nga kutsinta. Gama kini sa rice flour, asukar ug gibudburan ug lubi. Ang sarap kasi kahit na diet ako, nasira yung diet ko, nakailan yata ako, 4, 5. Sarap. Masarap kasi yung hindi matamis. At naniniwala akong viral kasi natikman ko talaga siya, sobrang sarap. Sakto yung tamis niya. Masarap po siya, tapos hindi siya ganun katamis. Favorite ko yung kutsinta, so na-enjoy ko siya. Samtang sa Matters of the Heart, single and ready to mingle naman daw sila TJ ug Jeric. Apan kung si Katrina ang pangutanon, Everyday naman ba sa amin, araw ng mga puso. Enjoy nyo na lang, bahala kayo dyan. Charot. Enjoy nyo, di ba? So, hindi ako makarelate. Ang pagmamahal ko ay ang aking anak. kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. One Mindanao.